Welcome guys. Hi guys, welcome to my guys. Okay. Karon evening na ra ba? Imong room lagi nak, nindot lagi ni imong room, no? Ano? Nya, opalay ka mo sleep. Nya. O ma-exam ra ba mo ni ma'am? Magkaibaw ka ka? Ha? Sa exam ni ma'am? Be, testingan ko na to. O sige. In English ta ha? Ha? O, in English. Unsay in English sa kanon nga napaig? Cake. Ha? Cake. In English sa kanon nga napaig? Unsa man? Kusga? Cake. Cake? Unsay in English sa sudan nga napaig? Lumpia. Lumpia na na. Unsay in English sa init ka tubig? Kape. Bakit na ka na? Ma-perfect na ka na sa exam na ni ma'am, no? Di na ka pwede review, no? Mag-practice, no? Bright, sab-sab, eh. Nindot de, bright, di sab-sab, eh. Bright, di sab-sab. Ano sa English sa pan? Titay. Ano? Titay. Titas din. Mama. Sab. Sa in English sa kuan ay sa kanon sa iro. Lamaw. Lamaw. Lamaw niya. Sa in English sa motor. Imax. Sa? Imax. Sab. In English sa unsa sa in English sa lolo? Tiguwang. Unsa? Tiguwang. Nya sa unsa in English sa magampo? Pray. Ha? Pray. Oh, look bright. Uy, matay murag sa ku anak. Sa kutob 10 yung exam mugma murag usar jis ak tunak. Hoy. One ra. Lagi one ra mo kuha ugma. Na. One ra gyud mo kuha. Sab. School na kanak? Oh. Te exam ba aron ninyo nak? Oh. Ha? Unya katong imong gi-practice gabi maon to. Balik ko na ko ato i-double check para ma-perfect ha. Tarong sa man imong kao eh. Ano, nagwapo eh mura mag-skardo. Oh. Wala, matay mo skardo dalisay. Bitarong sa nato kay basin ma-perfect para ma-perfect jud ba kang mamba mabirigo na star no? Biyo sa tong in English sa tong kanon nga napaig. Cake. Ha? Cake. Sa sudan nga napaig. Lumpia. Ha? Lumpia. Sa kuan. Unsay in English sa pan? Titay. Ha? Titay. Titays. Sa init nga tubig. Kape. Ha? Kape. Hala, kabirigo na ba rin? Sa kanang magampo. Pray. Hala, very good bro. Oy, sa tunak, magampo. Uy. Ano di ay? Sa English ana? Pray. Hala. Sige, babay na. Babay na kay muskula siya. Bye-bye.